Okay, mayong buntag mga katil. Naabot na tanan ato ang 150 nga hollow block dire oh. So murag makapile yata taon niya ani mga katil. Kay pailana naman eh. So pailana na. Pile tanay ron mga katil. So good na slag. So good na kami og pile mga katil. Plaster na. Awa ko rin. Pile na sila oh. Oh, kapasingulan. Sabi. Ay, ning ani ko dire kanin tuang na ning ulan na pagbalik. Basta na mga katil. Yuhuu! Uy, plaster to ba? Sige, bungkuhan diha. Oh, di ara mga katil. Isa pa lang kaadlaw namang pile. Hapit na mahuman. Is nag-adlang fine. Karon po na isugda. Oh, Update. how tungag adlaw pa din na mo. Ganyan hapon pa mo igasugod og pile. Oh. Sayop kita kanina, ano? Tumoy gimas. Ano ito to? Ano ka? Sako ato. Ilan guro to? Tapis na ta mga katil. Wala di. Ton. Ano ito na? Luyag habang giwa si mama, araw si mama ron. Wah, Tari mo tamo. Ngapitan niyo mga katil. Ay na. Katurang silpon lubaga. dito sa dami. Silpon na lubagon? Buba. Anong ito ba? Anong palogin ng saan? Ni? Sige ng isa. Ayo. Nang isa sa ubos. Na? Oh, lubaga. So, sorry hawa ko na inform. Mungka akong kape mo. Ang snack pa niyo. Ito naman.
Tenis childhood mo. Siguro. Takal mama ko. Kamu sih kumain ang ilang kapalit sa kalublak lima ka mo. Tara dito, kasi karat din to. Sabi ulit pa yun to. Ikaw. Oh! Ah, di ba? Ikaw na, yung mga iluan. Ang nyo dili. Babahaw Mana na siya, tao ba? Wala. Bahaw ang pan. Mama. Ah, Hindi rin, lidl. Lidl. Ba't liber ganit aron mas bawaan? Mugali. Tikulaan mo ko dito dito.